Pasakan yun ang kaso sa kapulisan ang 42 anyos nga lalaki nga gipasingin lang ni hostage sa kaugalingon niyang asawa og duha ka anak. Sulod silang panimay sa barangay Tisa, Dakbayan sa Sugbo. Nagtuo ang lalaki nga adunay buot mo patay kaniya maong gi-hostage niya ang kaugalingon niyang pamilya. Sayra natong detalye nining report. Sangko sa langit ang pagbaso sa lalaki kinsa natanggong nakaroon sa Station 10 sa Cebu City Police Office. Gidakop siya sa mga otoridad, human gipasinginlan nga ni hostage ang asawa ug duha ka mga anak, sulod sa ilang panimay. Matod sa lalaki nga aduna siya nabati nga mga kasikas nga gituohan niyang nagtinguha sa iyang kinabuhi ug ang iyang pamilya ang gihimo niyang taming. Daling nakaresponde ang mga polis, pinanguluhan ni Police Major Iranio Regidor nga maoy nagpasurrender sa lalaki. Luwas ang asawa ug ang duha ka mga anak, samtang ang suspek gidala una sa tambalanan sa wa pa ibalhog sa bilangguan. Nangayo dayo og diman. Iyang gipangita, siyempre si Alan Domingo iyang ganahan kay mao siguro yung madungog niya kanunay sa iyang mga programa. Nangayo siya og diman nga musurinder siya pero agto ni Alan Domingo kung essence mo ginang oras. So atong gipangitaag paagi kay nakikistorya naman nato mura siya nalandagan na and then sa atong pasalig nga ang season commander ni tagaan ka nakuda kong pagsalig nga safety ka walay may tabong kuan kanimo nya di apon imong amahan including ang imong liman nga si Alan Domingo. Nga naman ka natug sulod sa upat ka adlaw o tulo ka adlaw? Daginot man sir. Ha? Daginot mo tama. Bato sir, bato. Ha? Bato. Bato? Darna dito? Bato darna. Giangkon sa suspek nga tulo na kagabi nga wa siya tulog tungod sa paggamit niya sa illegal nga drugas. Yulagway sa opisyal sa kapulisan nga posibleng nag-hallucinate ang lalaki epekto sa ihang bisyo. Kaduha na matod pa kining gihimo sa suspek nga sa unang insidente iyang gi-hostage ang laing tao. Bisan og dili interesado ang pamilya apan ang kapulisan maoy musang at sa kaso bato kaniya. Kato gani mga kasikas gani. Mao ganito. Usa man kasikasan na imong napatyot ka? Yung tingog, yung mga lakaw steel, Usa may tingog? mga atop, tingog. Ha? Di ma-explain sir, basta na yung nasi siya magtingog, magtingog sila ang silong. The aspect of the police officer considering crime against public order man na siya including naka-kiosk man lugar so probably ato nang giandam no ang atong kaso nga alarm scandal. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.